Yo homes lawson sa tadere istoryahan ta mo no na ade mi diri sa Bohol. Nya abot mi didto kuana medyo lunchtime na mo nang lawas mi diri sa usa sa mga trending nga restaurant sa TikTok, Instagram ug sa Facebook mo ni ang gitawag nila Dam Mist. So niari mi diri kay kanilaging trending nya kat man talo kat ta diri ari ta diri ito siya para natin ma-post sa Instagram niya unique ang ilahang kuan menu kay tab no social. Pakiton ta mo sa ilahang tab no. So balag way kaon balag gutom basta kay makakapit ta pak gold ka na day. Pasikat din ta sa ilahang kuan sa among gi-order nga pork belly in fire. Amo din eh. Pero di gud na pork belly in fire ako lang gibot-bot kay nakalimot ko sa tinuod nga tawag ana sa ilahang menu. Nya nag-order sad mi og lain nga putahe so mo na. So mo na yung gitawag og fisherman's catch to social na pina unboxing. Kana siya pampanom siguro na guys.